Mayong hapon mga binati itong minahal kong matalungan. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News. Ang channel sa Kalambuan. Sa lungsod sa Lacson. Eco Live dari sa Municipality of Matalom. Di kalidad ng serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Ako naghangyo sa tanang taga Matalom. Ato kayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Ato kayong lang suportahan guys, unya need na to sa pagkakaroon guys, dapat mag-teamwork ta para sa proyekto o mga proyekto nga andam ihatag sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Kung sa may advantages kung magtinabangay ta, mag-teamwork o managhiusa. Kay mas advantage man guys o aduna tay teamwork o panaghiusa para ang atong kuan, atong mga proyekto mas paspas guys inidagan ngadto sa katawhan. Kay o mas nindot man gunang dunay ang katawhan nga nagda sa atong lungsod, aduna sila mo teamwork para ang mga programa dali lang himuon alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Kuan deron October 11, 2021 ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay para magpadayon ang kalumbuan sa lungsod sa Matalom. Headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga konsehalis guys. Ato gayong suportahan para magpadayon ang mga programa naghihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you and God bless to all.